What up peeps? Nibalik na po ko with a new video. Hinaot nga namo tanan sa kapiskay sa panglawas. In this video, tudluan ta mo ang saan pronounce sa mga last names sa NBA players. Na ay mga names sa NBA players nga naglisod pronounce, tudluan ta mo nga sa paagi nga dili na mo makalimot. Kung itanaw ninyo, automatic kibaw na mo saan pronounce. Jonas Valanciunas. What? Also known as See how he chopped the name up. Don't play good. Magsugod ta sa first time NBA champion, the Greek Freak. Giannis Antetokounmpo. Is that right, my brother? No, Shai. Giannis Antetokounmpo. Giannis Antetokounmpo. Sa iyang apelido ko na niwang N. Antetokounmpo. Kung maglisod gihapon mo pronounce. Just call me Superman. Superman is in the building. Luka falling in love with you, Doncic. Luka Doncic. Kadahin siya ka magabati og mga sumutang mabisaya nga mag-cover sa duwa ni Luka sa radio nga ilabasa ni kay Doncic. Kaya naanad nga ang C kung masundan siya bawal nga I ug E kaya ang pronounce na niya kay S. So usay basahan nila og Doncic. Pwede siya Doncic. Doncic. Go, Luka Doncic. The MVP karon nga tuiga, Nikola Jokic. Nikola Jokic. So naay pattern dinhi ang C sa ilaha gikan si Doncic gikan sa Slovenia, si Nikola Jokic gikan sa Siberia, mga countries sa Europe. So na say pattern ang C sa ilaha kay ang sound kay ch or CH. Ch. Muna ilang J kay ang sound kay Y. So ang basa sa apelido ni Nikola kay Jokic. Ang J ilisa ni mog Y. Unya ang C ilisa ni mog CH. Jokic. Off balance, leaning forward, the first time All-Star. Jokic with the game winner. Sunod ang usa ka Nikola nga maayo gyapon center gyapon niya position si Nikola Vucevic. Anthony hands it to Vucevic, another three. Og lain pa nga mga silingan gyapon nila nga mga nasod sila si Bojan. Again, ang J ilisan og Y. Bojan Bogdanovic, small forward sa Utah Jazz, kauban sa our very own 6th man of the year, Jordan Clarkson. Shooting guard sa Atlanta Hawks, si Bogdanovic, kauban ni Trae Young. Tried to fan out to the corner. I thought he didn't hurt himself the way that leg right off the noggin. You know. Ang new addition sa Roosters sa Golden State Warriors, si Nemanja Bjelica. Nemanja Bjelica. Maasa ni siya nga power forward o center. Mamawag gyapon na nila og lugar sa Europe kanang mga Slovakia, Slovenia, Siberia, kanang mga yaya diha papareha silang mga apelido o pattern sa sinuwatan. Nya kani kung kaybaw naman sa pattern sa siya pagbasa kani kaybaw ko totoo naman sa tanaw niya ngan niya maglisod gyapon mo og pronounce. So ay ko no. Si Australian og sikat nga motivational speaker si Nick Vujicic. Di siya NBA player, mao siya bonus. So move on ta sa mga French. Si ang center sa Utah Jazz, Rudy Gobert. Di ni mo apilog pronounce ang T. Stopper ka sa R. Gobert. Unbelievable block here by Rudy Gobert. I mean, that is meeting someone. Og ang forward sa Boston Celtics, si Evan Fournier. Murag hapon ang pattern din mo basahon ang last nga letter sa iyang apelyido. Ganiha kay ang T sa Gobert karon sad ang R sa Fournier. Kicks it out, Fournier. Yes. Tremendous three. Kani ni-retire din siya pero natay gamay nga mispronunciation sa iyang ngan ang power forward sa Dallas Mavericks nga German si Dirk Nowitzki. Ang W sa ilaha kay pronounce siyag V. So imbis Nowitzki
Nowitzki. The NBA Most Valuable Player Award, Dirk Nowitzki. Sunod kay mga Amerikano na ta, magsugod ta ni Kawhi, basa na to ni Leonard. Pwede ka pag Leonard kay mga Filipino man ta basa na ta inana. Pero kung ganahan ta mubasag pina Amerikano sad, Leonard, Kawhi Leonard. 15 fourth quarter points by Kawhi Leonard. Last but not the least, isa sa akong pinaka-favorite nga NBA player tungod kay di kay siya tabian pero ngilngig siya kung mo na imudua samot nag manginit si Klay Thompson. Ang iyang spelling sang iyang apelyido kay TH ang nagsugod, so makaunaw na tayo nga ang basa na kay Thompson, murag think pero dili ang saktong basa na kay Thompson. Klay Thompson with that pure shot. Hinaot ka nakatabang, pwede kayo mo subscribe sa matag mo like mo, appreciate kayo ko na. You can also hit the notification bell. Choo choo. That's it. Adios.